Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Sa maong adlaw, duha ka sumusunod ni Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug nagisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultianay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultian samtang naglakaw kamo? Miunong sila nga subo ang panagway, ug usa kanila nga ginganlag Cleophas nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabo nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat, atubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babay nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila ikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silang panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nga nangadto sa lubnganan ug nakaplaga nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo. Pagkadugay niyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot sa Jesus nga mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan o gipanalanginan kini. Unya gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya. Nag-inganay sila, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, di nakaplagan nila ang 11 katinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom. Nga nagkaingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo, nagpakita siya kang Simon. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon nindot kaayo ang atong nadungog na Ebanghelyo karon. Ebanghelyo ang ikutlo sa basahon ni San Lucas 24:13 ngadto sa 35. Nga kini nga mao nga Ebanghelyo giuluhan og dalan paingon sa Emmaus, the road to Emmaus. Daghan kayong mga butang ang angay nato nga katunan nining maong road to Emmaus mga isuon. Ato lang iagi ang atong pamalandong sa pulong nga dalan or sa English road, no? Yan ang ato ang pamalandong. R sa Bisaya dalan, no? Atong timan-an nga ang kining Emmaus sumala sa tunadungog sa Biblia, dili kini halayo sa Jerusalem.
11 ka kilometro lamang ang gilayon ini. Ug matud pa sa mga batid sa kasulatan, sa mga writers, sa mga biblical scholars, ningon sila nga kining road, kining Emmaus matud pa, mauni ang ikyasanan sa mga tawo nga daw nawadtangan og paglaom. Katubang mga nadismaya, naguol na, no? Adto sila sa Emmaus magpahuwas sa ilahang gibati matud pa, no? Dalan mga isuon, road sa ato ang letter R. Atong timan-an nga si Jesus di sa San Juan 14:6 miangkon siya, I am the way, the truth, and the life. Si Jesus mao ang dalan. Karon sa atong kinabuhi, kinsa man nga dalan ang atong gisunod? Ang dalan ba na gusto sa Dios nga atong pagalaktan? Or lahi ba nga dalan ang ato ang gilaktan karon? Timanan nato nga ang kalibutan nag-offer usab og lain nga dalan. Kung atong basahon ang Ebanghelyo ni San Mateo nga adunay duha ka dalan nga iyang gisgutan diha, adunay sigpit nga dalan ug adunay halapad nga dalan. Kining halapad nga dalan mao kini ang kasagaran nga gilaktan sa kadaghanan mga tawo nga nangalaglag. Apan kining sigpit nga dalan mga igsuon, pipila lamang ang misulod ug naglakaw niini. Mga igsuon, ang hagit sa atong panahon karon, we need to go against the current. Dili ta mosabay sa kung unsay gipauso sa kalibutan. Mo nang ang ipauso sa kalibutan mga immoralidad, mga wala nay values mo'y gisunod sa kadaghanan kay lagi maoy sikat. Apan gipahinumduman ta kinahanglan nga si Kristo mao itong sundon kay siya mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang sunod nga letter sa road mao ang letter nga O. O stands for openness. Kung atong hinumduman ang duha ka disipulo nga nasubo nagmagul-anon, atong nadungog sa ebanghelyo nga niabli sila sa ilang kasing-kasing. Ni-welcome sila ni Jesus nga makig-uban una ngadto kanila. Mao kini ang angay usab nato nga buhaton. Kinahanglan abli ang atong hunahuna og kasing-kasing ug andam kitang maminaw sa pulong sa Ginoo. Sasama sa duha ka tinun-an nga naminaw sila, abli ilang kasing-kasing ug midawat gayud sila ni Jesus. Naminaw sila sa mensahe ug hinay-hinay nga nakasabot sila sa mga panghitabo. So angay din nato nga buhaton aron makasabot pud ta taliwala sa kagulyang nga nahitabo sa tuang kalibutan ron. Kinahanglan ang abli nga kasing-kasing. A, mao ang gitawag nato og acknowledgement. Acknowledge sa kadagang nahitabo sa tong kinabuhi karon, we need to acknowledge nga nagkinahanglan kita og Ginoo. Kay kung dili nato i-acknowledge ang presensya sa Ginoo, magpabilin ta diha sa kasub-anan, magpabilin ta diha sa kaguol o kahingawa. Mao kini ang gibati sa duha ka tinun-an, naguol, nahingawa, nasubo, nasuko tungod kay daw napakyas o gipakyas sila sa Mesiyas nga ilang gituohan. Wala sila mo acknowledge apan sa diha nga nakahistorya na nila si Jesus, ilang gi-acknowledge nga tinuod na banhaw gayod ang Ginoo mga igsuon. Ug sa katapusan mao ang gitawag nato og letter D. D, don't be afraid. Mga igsuon usa kini ka pagpahinumdom nga dili kita mahadlok. Kung atong hinumduman kining duha ka mga tinun-an, milaya sila, milawig sila padong sa Emmaus tungod kay napuno sila sa kahadlok. Apan sa diha nga ilang nahibaw-an nga si Jesus di ay tinuod gayud nga nabanhaw, mibalik sila sa Jerusalem, misangyaw sila. Mao kini ang hagit usab kanato nga kinahanglan natong isangyaw ang nabanhaw nga Jesus ngadto sa atong mga kaigsuonan, ngadto sa mga labing suod o mga higala nato. Kinahanglan nga atong isangyaw si Kristo. Ug dili kita madlok, don't be afraid nga bisan pa man na ay mga tawo nga mudumot ka nato tungod sa atong pagsangyaw. Mo nagiingon ni Kristo, kung gidumtan kamo sa kalibutan tungod kay kamo ako man. Kay kung dili pa kamo ako, makihigala unta kaninyo ang kalibutan. Mga igsuon, don't be afraid. Always remember, God is with us. God bless ug maayong adlaw.